dili ta kining pito nga maoy tigdaot, maoy tigbundog sa gitukod sa ato ang Dios. Si kinsa man ni kadtong mga dunay pagpanudlo sa mga divisive teachings by stressing things other than the central teaching concerning God's economy. So ato ra gyung pagpanudlo may tungod ra gyud sa pamatigayon sa Dios. Ikaduha, nga makaguba nining pag-Diyos nun nga pagtukod, katong nagsangyaw o nagtudlo sa mga heresiya. Ikatulo, katong mga mabahin-bahinon o mga sectarian. Ikaapat, katong naghimo o mga divisions. Ikalima, katong mga ambitious for possession. Ikaunom, katong mga ingon ni Brother Rex nga naa sa gawas nga murag mga wolves na mga mutukog kanato gikan sa gawas, pero ang lain pa gyud ikapito naa sa atong taliwala nga katong mo sulti o mga binaliktad nga mga pulong. Muangko ta sa Ginoo mga igsoon, kung alang ta sa pagtukod, alang ta sa pagtukod. Kini mahimo nato ning warning, mahimo natong pasidaan nga kung muabot kang atong pagbati nga maingon ani, paangguhon ginunta ta sa Ginoo nga kita dili na para sa pagtukod, kundi kita na nabilong sa muguba sa gitukod sa ato ang Dios.